mga ilhanan nga layo na ka sa Dios, timan-i ang ika-unom. Number 1, pagkunhod sa mainampuon nga kinabuhi. Ang unang Tesalonica 5:17 nagsulti nga, pag-ampo sa walay hunong. Kung talagsan na lang ka mag-ampo, buti pasabot nga wala na kay tarong relasyon sa Dios. Number 2, pagpabaya sa mga pulong sa Dios. Hebrews 4:12 nagsulti nga ang pulong sa Dios buhi og nagalihok. Sa dihang muundang nakaugba sa Biblia, muundang usab og lihok ang presensya sa Dios diha sa imong kinabuhi. Number 3, pagtubo sa maduha-duhaon nga pagtuo. Ang Santiago 1:6 nagpahinumdom nga mangayo kita sa Dios pinaagi sa pagtuo nga dili ubanan sa pagduha-duha. Magsugod na nga nagpangutana sa imong kagulingong pagtuo ngadto sa Dios, buti pasabot nga wala na kay pagsalig sa Ginoo. Ika-4, pagkakulang sa kalinaw og kalipay. Kung bugat na para sa imo ang pagpangalagad, usa na sa ilahanan nga nahilayo na ka sa Dios. Ang Pilipos 4:6 ug 7 nagpadasig nga atong itugyan tanan nato nga kabalaka ngadto sa Dios. Aron ang kalinaw maoy mo proteksyon sa atong mga kasing-kasing. Ika-5, pagpahilayo sa kaugalingon sa mga kaubanang magtutuo. Ang Hebrews 10:24-25 nagpadasig kanato sa pagpakig-uban sa mga kaubanan aron sa pagdinasigay. Ika-6, pagbuhat sa mga butang nga nahibal-an nimo nga sayop. Ang Roma 12:2 nagpahinumdom nga ayaw kamo pagpahiuyon sa kinaiya sa kalibutan. Mabati na ganan nimo nga dili na sayop ang pagbuhat og sala, buti pasabot nahilayo na ka sa Dios. Timan-i nga wala mibiya ang Dios kanato. Kita ra ang mibiya sa Dios. Kung nabati nimo na sa imong kinabuhi karon kapag laom, ayaw pagduha-duha og balik sa iyaha.